Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan ng maliputo. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramin Production Center. What's the style? Ako si Nico, ginaingon, ay kabalakag mahutdan kag higala. Basta ang mabilin, doon nalay tao nga tinuod, nga mabilin, nga di ka daoton kung magtalikod ka. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong may kalimtan. Kaslon ka na, Bay Nico? Lagi ba, Jay? Kinsa man ang swerting babae ha, Bay Nico? Si Colin ba? Ah, Kulin? Oo, nganong day? Oh. Kalimot ka sa high school pa ta? Sa diyang nag-intrams ta? O siya ang paris mo? At ang basketball team, naunsa mo ka eh? Ay, Kalimot ka, Colin? siya? Colin, good. Si Kulin di ang Naunsa. mamahimo ni mong asawa, Bay Nico? Kulin! Tubagan ng cellphone mo. Saba kay da. Kinsa ba na? Da, lalaki nga way ayon may uy. Kinsa man? Si RJ God. Karon pa nagparamdam ay. Milagro ka ayon na nawag. Ay, tubagan lang na. Basig may tuyo na nimo. Da kapoy ay for what? Gi-off malagi nimo. Samok man. Kapoy tawhana. Makalagot. Kadaghan ako nanawag pero kuwag yun tubaga. Kasayo ba di mo gisapot, RJ? Pa, kung ikaw ang pasultihon, Diyan. tarong ba ng babae nga magpakasal siya sa laing lalaki? Diyan? Oh, Uy, di isa tarong nga pagbabae. oh. Gaga ka gining kulin, oy. Ano mas kulin diya, ha? Kulin na yung gipasabot? Di ba, dugay namang wa na dyan? Ay, nag-call off mi pa, oy. Oh, wag yun may magbuwag. Nga, kanang, wa may klaro among closure ba? Uy, kalain sa ni mo na ko. Uy, natural magpakasal sa laing lalaki sa kulin. Kaya bisag wa mo'y klaro nga closure good sa pagbuwag ninyo. Kanang kulo off ta ba nga? Nga imong gingon good. As buwag na mo. Mao na. Gawas pa sab, lanlain ng babae ang imong gikadate. Ka-unfair sab nimo oy. Kung malain ka nga magpakasal si kulin sa iyang lalaki. Di manggod sa inyo nana pa. Ang makalagot kang, kay ako baging amigo kaayo ang mupakasal niya. Ayaw na, RJ. Unfair ka na. Unfair ka. Sabta ang imong sitwasyon. Kana kay nakig-date kag lain, nakig-date kag lain babae, sama ra nga imo nang gibuhian si Colin.
Sunod adlaw ng inyong kasal ni Colin, dong. Yes, ma. Excited na kayo ko. Pagkaa si Colin, dong ni ko, ha? Ayaw taon og sundang inyong amahan nga nangitaglaing kalipay ug iyatang gibiyaan. Mama, sa rin na may tabo. Ma, di kong tuwan na panultihon nga unsang punuan, mausang bunga. Love na kuskulin, ma. Love kayo. Congratulations, Colleen! Chi, Bye! Last kiss to nako niya, bye. sawa na nako. Bay, nga nung imo mo itong gibuhat ko. Hindi ko alam na gusto na! Lain kay ma. Sawa na ko niya gilip-tulip sa maayo. Pida. Animal ka, wa kay respeto! Kulin! Bawa! Bawa nila kaya. Di ko maimong kriminal! Wato na ko ibitaras kasal na to na. Kasi masamag na kong gamaot iyang buhaton. Naubi kay ko si mong mga kaliwat iko. Tungod to, gamay lang tambong sa itong reception sa kasal na to. Ngay hadlok man. Kul o problema itong RJ. Oo, pero nagsige siya dito lain-lain nga mga papay. So nag-assume sad ko nga wa na mi. Matong gisugot na ka. Ida. Love yun ka kung limang tinoray, Colin. Of course, Nico. Tungod kay naani mo ang tanahiyaso sa kalalaki o panang akong gusto. Kaya nga no, nagduda ka? Wa, bisa gamay. Love di ka. Labaw sa akong kinabuhi. Nico. Mausap ko. Love sabta ka. Nico. Colin. Hain naman yung mga taxi ko eh. Taksara mo din mo aki ining napita. Sa kamis! Dili! Buhi ka! Buhi ka! Unsay wa pa na uli, good. Alas 11 das gabi, inya wa pa na uli ang imong Palagi asawa ma. Nico. Balakan kay ko. Lasing ko giyang ngaot niya alas 6 ni Antasias Bay. Ginuo ko in town. Ipablatter kini hitabuan Nico. Niya ka na ako, Colleen. Tagbaon ko ang akong kaugalingon. Tupsan ko ikaw pag-ayo. Una ko kay ibalik kang Nico. Isip kapila ka pamatagpaw na ko, RJ. Si Nico paghihapon ng ako higugmaon. Kana kung dili siya lodon nimo. Ayaw! Demonyo ka! Gilutan ko nimo. Sakit? Sakit? Mo kini.
dili kasakitan ini? Ha? Demonyo ka! Demonyo ka! Pagawasan na siya. Natupsan ko na siya maayo. Dali na gang! Gawas na ining sikiran gang! Kung dili ka magkagawas gang, ako na siya mo tupos niyo gang. Tupsin ta ka gang. Larga! Kinsa man na? Oy! Kulin! Ikaw, Hulin! Ginoo ko itaon! Nico! Nico, anak niyo mong asawa dong! Oo, sama! Kulin! Kulin, salamat kinibalik ka! Diin mo ka! Duk si mana kang nawa! Diin ka! Hindi mo siya. Kisipot na mong ipasabot ha, Kulin! Si RJ. Si Ordi! Ipanakot pa siya! Bakit niya ang bahay ni RJ? Oh, maon sir. Gano'n man to sir. May warrant me. Siya ang paggagit o pag-rape ni Colin. O siya? Sor mo sir, sor mo. Narasod ang ako anak. Salpay siya na ka. Pisuwa siya! Kulin, Mo kanya akong ikahadlok ka, Nico. Ipakuha ko kini. yo, ay nagbuhata. Way sa ang bata. Anghel siya. Pero demonyo ngayong amahan, Nico. Dili ko magkadawat nga magkaanak ko nga ang amahan ng sa kayawa. Oh, Kulin. Wa ko musugot nga ipakuhang Kulin ang bata ngayong sabak din ang amahan si RJ nga may naglugos niya. Sakit man, giatim na namo ni Kulin ang bata sama sa matuod na mong anak. Luoy lang kay nakaamahan siya demonyo. Mga katumang kasama ang kaagi ni Nico, Hinihing Tulmanon. What's the style? Nakaamahan o usa ka demonyo style. Kini mo sugilanon gisuwat ni si Sir Tagusos Cabrera dalit sa RMN Drama.